Hayag soon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ko sa imo karon og word of God. I know this word of God dako kayo ni siya kanang tabang or kahimuan sa atong kinabuhi. And through his word nag-remind siya sa matag usa sa atua nga kung unsa jud ang kanang value nato niining kalibutana. But before I share sa main passage, nabot ba ka sa point sa imong kinabuhi kanang wonder or question ka sa kanang mga difficult nga question, then naay usa ka bagay ang imong kanang gipangayo sa imong tibok nga kinabuhi, usa ka bagay nga for eternity ni siya nga bagay, tapos gipangayo nimo siya sa Ginoo. And nalang ko i-share sa imuha karon igsoon nga makita sa Psalms chapter 27 verse 4. Mo ni ang kanang salmo ni David. Mo ni ang kanang gipangayo ni David sa iyang tibuok nga kinabuhi. Ana siya sa verse 4 sa chapter 27 sa Psalms, usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo, nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi. Aron pagsudong sa iyang kaayo ug sa pagpakisayo may tungod sa iyang kabubuton, sulod diha sa iyang templo. Mo na kanang gipangayo ni David, nga gusto niyang kanang ma-experience sa iyang kinabuhi. It because ang desire niya nga sa iyang kinabuhi nga makasulod sa gingharian sa Ginoo, para ma-witness niya ang kanang templo or ang kanang pagkamaayo and ang pagkagamhanan sa Ginoo. Mo na ang kanang desire or kanang gusto ni David niya tinguhaon or pangayoon diha sa Ginoo, nga mosulod lang siya sa iyang templo, And kini nga verses or sa life ni David, iyatang kanang gina-encourage, kumaga naghatag siya og kanang meaningful sa ato ang kinabuhi, nga through his word atong kanang i-desire pod ang atong kinabuhi nga mangayo ta sa Ginoo, nga same sa life ni David sa verse 4, usa lamang kabutang ang iyang gipangayo sa Ginoo, nga mao ang makasulod siya sa gingharian sa Dios. And that's the reminder sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Dapat tinguhaon nato nga makasulod sa gingharian sa Dios.